Gilunupan sa tubig baha ang balay sa 50 ka pamilya sa Sitio Mapagba, Barangay Maputi, Banay-Banay, Davao Oriental niadtong Oktubre 4 tungod sa padayong pagdaot sa panahon. Sa hulagway nga kuha ni Risa Marie Dilula, makita nga hapit mitupong sa tulay ang tubig baha. Daling gipabakwit sa lokal nga gobyerno sa lungsod ang mga apektadong residente. Naghimo dayon og assessment ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa lugar. Miaksyon sab dayon ang Davao Oriental Provincial Government. Usa ka rescue team ang ipadala sa opisina ni Governor Corazon Malanyaon nga maoy misuta sa kalit nga pagbaha. Sumala ni Banay-Banay Mayor Ayan Limuel Larsha, gipatanaw dayon niya sa taga MDRRMO ang hinungdan sa baha. Miadto sab sa lugar ang kapitan sa Barangay Maputi. Dugang ni Mayor Larsha, usa sa mga ginalantaw nila nga posibleng hinungdan sa kalit nga pagbaha ang sitwasyon sa kabukiran sa Banay-Banay kung asa adunay aktibidad ang ARC mining. Kay gawa sa mga apektadong residente, naapektuhan sab ang panginabuyan sa katawhan. So ang ato ginadawat ato itong mga reports, kunya i-check nato ato mga ordinances, kunya ko klaro yun nga gikan sa mining ang tanan causes na madaot ang ilang panginabuhian, automatic ang LGU support kita para makatubag po ang mining bayan. Andam sab makigdialogo si Mayor Larsha sa mga apektadong residente. Magstorya ta. Amoy plastar na sa tanan mga affected na mga associations, fisher folks, uban pa mag-uuma, negro, bahin sa mining, pwede mo makipag-dialogue sa kuha, na mangita ka og mga maagi para masutulkan ang tanan. Nahatagan na sab og mga hinabang sa lokal nga gobyerno sa lungsod ang mga nabaan nga residente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.